Mateo Kapitulo 9. Og sa misakay si Hesus sa usa ka sakayan, mitabok siya, og miabot sa iyang kaugalingon nga lungsod. Og ania karon, ilang gidala kaniya ang usa nga giparalysis nga nagahigda sa usa ka duyan. Og sa nakita ni Hesus ang ilang pagtuo, miingon sa giparalysis, "Anak, magmalipayon ka. Gipasaylo kanimo ang imong mga sala." Og ania karon, ang uban sa mga eskriba na nag-ingon sa ilang kaugalingon, kining tawhana nagapasipala. Apan sa nahibaluan ni Hesus ang ilang mga hunahuna, miingon, "Nganong nagahuna-huna kamo og daotan sa inyong mga kasing-kasing? Kay hain ang labing masayon, ang pag-ingon, gipasaylo kanimo ang imong mga sala, kun ang pag-ingon, tumindog ka og lumakaw." Apan aron inyong hibaluan nga ang anak sa tawo adunay gahom sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Gilayon miingon sa giparalysis, "Tumindog ka, og kuhaa ang imong duyan, og umadto ka sa imong balay." Og sa mitindog siya, miadto sa iyang balay. Apan sa hingkit-an kini sa katawhan, nangalisang sila, og gihimaya nila ang Dios nga nakahatag sa ingon nga gahom sa mga tawo. Og sa miagi si Hesus didto, hingkit-an niya ang usa ka tawo nga ginganlan si Mateo nga nagalingkod sa buhisanan. Og iyang giingon siya, "Numunot ka kanako." Og siya mitindog og minunot kaniya. Og nahitabo nga sa milingkod siya sa balay ni Ene aron sa pagkaon, ania karon, nangabot usab ang daghang mga maniningil sa buhis og mga makasasala, og na naglingkod sa pagpangaon kauban ni Hesus og sa iyang mga tinun-an. Og sa pagkakita ni Ene sa mga Fariseo, na nag-ingon sila sa mga tinun-an niya, "Nganong nagakaon ang inyong magtutudlo kauban sa mga maniningil sa buhis og sa mga makasasala?" Apan sa hingdunggan kini ni Hesus, miingon kanila, "Ang mga maayong lawas wala magakinahanglan og mananambal, kundili ang mga masakiton lamang. Apan lakaw kamo, og tun-in ninyo kung unsay kahulugan ni ini. Ako nagkinahanglan og kaluoy, og dili halad. Kay wala ako moanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala sa paghinulsol." Unya mingduol kaniya ang mga tinun-an ni Juan nga nagaingon, "Ngano nga sa masubsob kami og ang mga Fariseo nagapuasa, apan ang imong mga tinun-an wala magapuasa." Og si Hesus miingon kanila, "Makahimo ba sa pagsubo ang mga kauban sa kaslunon, samtang ang pamanhunon anaa pa kauban nila? Apan moabot ra ang mga adlaw nga pagakuhaon kanila ang pamanhunon, og unya managpuasa na sila. Walay bisan kinsa nga magabutang usa ka tapak nga tinabas nga bag-o gayud sa usa ka sapot nga dunot na. Kay ang tapak magabingkas sa sapot og magadahan hinuon ang gisi. Wala usab igasulod ang bag-ong vino sa mga panit nga daan, kay niini magisi ang mga panit, og ang vino mahayabo, og ang mga panit mausik. Apan ginasulod ang bag-o nga vino sa mga panit nga bag-o, ug ang duha lunlon mulungtad. Samtang siya nagasulti kanila ni ining mga butanga, ania karon, miabot ang usa ka punuan og nagasimba kini kaniya nga nagaingon, "Ang akong anak nga babaye namatay karon pa lamang. Apan umarika tapin-i siya sa imong kamot og mabuhi siya." Og mitindog si Hesus og minunot kaniya kauban ang iyang mga tinun-an. Og ania karon, usa ka babaye nga gitalinug-an sulod na sa napulo og duha ka tuig, nga sa miduol sa likod niya mihikap sa sidsid sa iyang kupo. Kay nagaingon siya sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lamang ako sa iyang kupo, mamaayo ako." Apan si Hesus sa milingi og nakakita kaniya, miingon, "Magmalipayon ka, anak ko. Ang imong pagtuo nakaayo kanimo." Og ang babaye na ayo sukad ni adtong taknaa. Og sa misulod si Hesus sa balay sa punuan, og nakita ang mga flautista og ang mga tawo nga nagasaba, siya miingon kanila, "Umiway kamo,
kay ang dalaga wala mamatay, kundili nagakatulog, og ilang gikataw-an siya. Og sa gipagula ang mga tawo, misulod siya og gikuptan niya ang dalaga sa kamot og mibangon kini. Og ang kabantog niini nasangyaw sa tibuok ni adtong yutaa. Og sa miagi didto si Hesus, misunod kaniya ang duha ka buta nga nagasinggit og nagaingon, "Kaluy-i kami, o anak ni David." Og sa misulod siya sa usa ka balay, na nagpanuol kaniya ang mga buta, og si Hesus miingon kanila, "Mituo ba kamo nga akong mahimo kini?" Sila nagaingon kaniya, "Oo, Ginoo." Unya iyang gihikap sila sa mga mata nga nagaingon, "Sumala sa inyong pagtuo, mao ang pagabuhaton kaninyo." Og nangabuka ang ilang mga mata. Og si Hesus nagtugon kanila sa hugot gayod nga nagaingon, "Magmatngon kamo nga walay bisan kinsa nga manghibalo niini." Apan sila sa nakagula, gisangyaw nila ang kabantog niya sa tibuok ni adtong yutaa. Og sa paggula nila, ania karon, gidad-an siya og usa ka tawong amang nga hingyawaan. Og sa nahinginla na ang yawa, misulti ang amang. Og nanghibulong ang katawhan nga nagaingon, "Sukad masukad, wala pagayod makita kini sa Israel." Apan ang mga Fariseo nagaingon, tungod sa lalang sa prinsipe sa mga yawa, nagahingilin siya sa mga yawa. Og si Hesus nagalibod sa tanang mga lungsod og mga balangay sa pagtudlo didto sa ilang mga sinagoga og sa pagmantala sa maayong balita sa gingharian og nagaayo sa tanang balatian og tanang sakit sa lungsod. Apan sa nakita niya ang mga panon sa katawhan, giabot siya og kaluoy kanila, kay sila nagakasubo og nagakatibulaag ingon sa mga karnero nga walay magbalantay. Unya siya nagaingon sa iyang mga tinun-an, sa pagkamatuod ang anihon daghan, apan deriyot ang mga mamumuo. Busa magpakiluoy kamo sa Ginoo sa anihon, aron siya magpadala og mga mamumuo sa iyang anihon.